Kana ikaw na. Paris ng lima. La, dagkot pag isa lang. Dagkot mas PG. Ay, lay Paris ang pagkandila. Ate Maria Carisima, Secretary ng Pagkandila. Tungod sa timaan sa cross, sa among kaaway, bawi ang kami binong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Jesucristo, Diyos ug tawo magtuod, magbubuhat ug manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo labi sa natanan. Busa nagabasol na ko sa akong mga sala nga tanan sa bugos kong kasing-kasing, o nagasaad na ko maligon, na dili na ako makasala pag-usap. Obligayan ko naman ang mga kahigayunan sa pagpakasala o mga kumpisal ng ako o magatuman sa pinitensya nga ihatag ko na ko. Ihalad ko man kanimo ang aking kinabuhi, mga buhat o mga kabudlayan nga ibayad ko sa akong mga sala o bilaong ako sa imong santos na kaayod kaluoy nga walay katapusan nga pasayloon mo ako tungod sa pagpasakit o pagkamatay mo sa cross ug hatagan mo ako sa imong santos nga grasya nga ikabalhin sa akong mga gawi ug ikapadayon ko sa pagtuman sa mga mayong buhat putog sa ikamatay ko. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Tunggalan mo sa langit, sa kanamo kapasal. Luwa ko sa mga sala, imo na pagdaygo ko sa mga sala. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan o bulahan ng usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Pangilaba. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahuga o walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan o pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok ng kasing-kasing. Pangadyoon namo kini santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagkamatay. Uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon kami sa Dios namong kaambong nga mabuhi o magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Marites sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay o gisakit ka sa cross. Amen. Jesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot o dugo, magisingot ko dito sa word ko. Paruan mo ginawang kalag ni Marites. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko, tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawa na puno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilig nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maluluyon o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Marites sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay o gisakit ka sa cross. Amen. Jesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot o dugo nga gisingot mo dito sa werto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawa na puno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang.
Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Amahan namo nga naa ka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanan namo sa Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, himaya sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maluluyon, uyamot na Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Marites, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Kaloy ang Ginoo. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Maluluyon, uyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Marites, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Amahan namo nga naa ka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuod dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kadalan namo Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Maluluyon uyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Marites, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawa napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus.
Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiilog mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansan. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Amahan namo nga naka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuod dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Pag-imaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Paghalad. Matamis nga Jesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagkasakit ka sa krus, mga muyo kami kanimo. Nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag nga maripis. Sa mga kasakitan nga giangkos niya o papahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Ang litanya. Ginoo, kaluyan mo siya. Jesucristo, kaluyan mo siya. Ginoo, kaluyan mo siya. Jesucristo, dunggon mo siya. Jesucristo, patalinghugan mo siya. Diyos nga man sa langit, kaluyan mo siya. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, kaluyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, kaluyan mo siya. Santos uyamot nga Trinidad usara ka Diyos, kaluyan mo siya. Santa Maria, igampo mo siya. Santa nga inahan sa Diyos, igampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga Birhenis, inahan ni Jesucristo, inahan sa grasya nga Diyos nun, inahan nga putli uyamot, inahan nga wala hilabti, inahan nga may gugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong pagtambag, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, burning nga buutan uyabot, burning nga tapos daygon, burning nga makagagahom, burning nga maluloyon, burning nga malig-on, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hingtungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso nga pagkalibutos nga masaulugon, rosa nga mistika, toring gabi, toring nga tiposa, balay nga bulawan, arka sa alyansa, pulta sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa mga nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propetas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martyrs, hari sa mga confessories, hari sa mga Birhenis,